Mga layo kakipag-adatan, bago man na iya balita, Masakaw Explain, kabar sa Basang Tanaw. Pepper Tiger, Trump threatened not to exit after ally refused to join a war. Pitero agyang aya si Trump, agyang ko na yamanan niya na NATO na Pepper Tiger. Ayamanan niya na Cebu mawaraw si iko yamanan niya na kididaptar nun. Ikadua na Cebu mawaraw sa katero, mga dadataro to. Pepper Tiger, mapipikir agyang si Trump, o di na di pamimikiran na yamanan niya nakapagawa Iran, kapagawa Amerika si sagyang kaya NATO, sabab sa the positive response, agyang kaya NATO, sagyang kaya ayamanan yan nakiagubat Amerika sa Iran. Iran launched 3 missiles salvo on Tel Aviv. 100 injured as war expand. Allahu Akbar. Ayamanan yan nagyangay ko na Iran. Nadagmano to so ininggulalan yan na mga alabat to. 3 missile ay iningaranan sa missile salvo. Si sagyang kaya Tel Aviv akya sabapan sa sobra sumagatos amyang angal away. Sagyang kaya manan niya na kaya pamumbayaran, sagyang kaya kapapakala, agyang kaya adi ikatidawa. Chechen fighters ready to deploy to Iran, what we know. Gyang kaya Chechen fighter, ayamanan niya nagyeso mga gyang kaya Chechen fighter na siya na matatago mga tawanan si sagyang kaya pamanaga paaros siya. Ito na madeso Chechen na. Kaya lipatan na kaya. Sige kadiru ba? Yes, umiyakiti daw sa Ukraine. Amya hire yaki niya Putin. Siya ki niya kadiru bende ni. Sumapuro irana. Ito na rin so Chechen. Ito na so ingidiran na. Kaya lipatan na kaya so ingidiran. Ino rin si kadiru ba? Sumiyakatas si sumpa mga matswa. Umiyakiti daw sa irana. Tasungaran niya kaya. Why, so mana niya na Chechen. Kaya lipatan na kaya. Sa kung pumilitan na Russia na dudun si kaya. Ito sa niwa mana niya na so mga tawa Amerika, Russia, na almost, diran ker na kaya Ukraine. Na miya ko masikya kaderub. Naway. Na mana niya na sira ni miyang rin. Mga buntala niya Arab, mga tao, mga matswa, pamana batalo sa kuwan. Kapakiti dewa. Nakunari ato na nga Chechen na bada kami na mabati. From Maladag, Lanao del Sur, Bosnia, why? Saan sa Bosnia? Nasib, why? Yes, yung mga taga Bosnia. Kato sa niwari sa agyang Bosnia, sa kumiyaw na di katidewa, asira ni di mangaran. Why? Nagyang mga tao, sipin siya kaya na Muslim, why? Wah, Chechnya. Wah, saan sa Chechnya? Wah, Chechnya na aya ko niyan din na ito na miya teori ako ta kapital yan. Bosnia, Chechnya, naginan siran. Ay man niya na siya na miya ka panay ka di pan, ang tagya panay ka di na mata nga eskorta na kuan, mga kuan na. Ay man niya na mga Arab, pana very respectable siya kaya. Wah, respectable atan to. Macho. Siran sumiyakiti daw sa emanan yan na Ukraine. Siran ni miyang aranro na sige na kana bumatag emanan yan na body commander ka pamana frontliner. So emanan yan nagyan ko ng mga taga Chechen, Bosnia, o di nagyan Chechnya. Na emanan yan na ready sirang kon. Pagugup tubangan Iran nagyan kaya emanan yan na Iran amay ka bagyang kaya Amerika na basiran makipti daw sa ground. Gyang Chechen fighters na kuanay aya kalayaman niran na de atraswa na titu sirang bataloy kapag itidaw sa guerrilla kapag itidaw sa emanan yan na conventional fight nagi mga medyo risky kaya apa ba na mga papasang dataro itong niran ng utuwa ko na panglawa nakay abante datras ka abante langon yung kiyamunten sa emanan yan na kuan. Kaya tidawa si sa Ukraine na mata pagkabilib tagira na. Pamana abanti arkira na. So man niya na ready sirangon sa kapagugupiran sa giyang aya Iran amay ka bagyang Amerika na basiran na makapatemo sa emanan yan na Maidan udi na ground
battle. Racist death law. Fury erupted worldwide over Israeli execution bill for Palestinians. So, paman na pinakadelikado. Agyang kaya pimbo ilan na kitab, agyang kaya manan yan na Israel, a death penalty, sisagyang kaya specifically sa nga na mga Palestinian prisoners. Udi na specifically sa nga mga Palestine. So, ay manan yan na agi mapenggumaan. Agi ang kaya Israel a pamunuon sulangon ng mga Palestinian na kedakperan. Tanto ay ko pinakadelikado ka, pimbola na kitab, ay manan yan na para sa Palestine. So, ay dapat si naging kaya na ma-repeal, ipagbawalay. Niya pa, isa di ka nung di ka pa imikiran na, kagai pa na news. Anto na madi, kibulong si. Kagi sama na ya, naging kaya death penalty kung mga Palestinian, ay matataguro na death penalty ay kung mga terorista ang mga Palestinian. So, very simple, akan di-clear kang buno eran si kutaw ka. Madagap kairan na diniklear kairan na terrorist, pilanti dang kairan sa yamanan niya sa sinapang bomba na diretso. Death row. Miya padgasagi ang yamanan niya na bitain. So, giyay pinaka-resist yamanan niya na sobra pa na isa kuan na anti-terrorism bill. Kaya so anti-terrorism na pinda kapanganian. Oy, giin na mada kapanganian na ay manan niya ng bunong ganian. Specifically si sagyang kaya kuan. Ay manan niya na Palestinian. So ayamala si bill na siya kinya bin gibira. Giyang ko to paman na membro siya sa parliament. Oy. Adi Sige, ande sumapuro akuan. Na ang kabatiatan na bu, mga giyang asunderwa. We na member of the parliament check ini. So, yung manan yan, na upa makapura giyang mga Arab, get challenge sa giyang mga Arab. Upa makad na kababayairan si sa giyang mga Palestinian na mga Muslim. Upa mabuo, kapure siran, a concern sa mga Muslim sa Palestine. Kuwanta nurun naging ayamanan yan na Iran pasi. Isit aside tan waging Iran. Aya dapat penggulaw la naging mga Arab akali adu waging Amerika. Sisa na Jordan, ging Saudi Arabia, Qatar, United Arab Emirates. Badi ka pa kaya timu-timu siran na mag-appeal siran si kaya niya Trump sa Amerika. Why? Ayamanan niya na diniutero sa nagyangan na bill. Kaginan na klaklaro aginan na para sa ginga Palestinian oppress. Upama na miya kapiyapiyaw to solusyon. Upama kaging kaya mga Arab. Upama na pagkatukawan si Eden. Wad na concern naging mga Arab sa mga Palestinian. Kagi ayaman na po na nagulo naging Palestine. Na uwaki ugi mga Arab. Uway, sa kanwa mga dato ad na kapakagaganyan na psurat. Ad na kapakagaganyan na ayamanan niya nanganin siya ni Pungulolaan yan. Marriage out tan wag yang kaya marriage out wag yang na mga dato. Nakapakay man na timu-timu rin nga mga Arab. Iraq. Ayamanan niya Jordan. Why? Egypt. Jordan. Giyang na mga kaaliadu Amerika. Saudi Arabia, Qatar, United Arab Emirates. Langong kanusan, Bahrain. Badi ka pa kaya makadengan sa meeting upama makadin siran sa meeting na mag-appeal siran, maki sinabuta siran kaya manan yan Amerika si Trump. Kagi di siran ka pa kaya maki sinabuta sa giyang kaya Israel. Nakakati. Upama ka pure magpadatano na giyang kaya bill, giyang kaya manan yan nakita, badimbala niya kanya Netanyahu na kailangan na di madunanan. Kaginan na ipumunuan ko mga Muslim. Ipumunuan ko mga Muslim, kaginan niyo kita kakakwaran si Sige Masjidil Aqsa. Kaya no to. Na umani mada kapiran. Na planti daniran sa sinapang, planti daniran sa bumbu na toyok niran na ayamanan yan na kaswa niran sa ayamanan yan na terrorist. Nami pasad na kipilaro, kisra pera di ka pamuno
pero keep suku bunun sa ngoto uluiran sa yabanan niya na kurente na gimetro miyatay na ini tugro na ini suku buna gimetro na miyatay na bapya mabubisa lunga na sangibu na magagairan. Sugiya ba upi-upi ragi nga mga Arab. Nabasiran na kimbubantay. Pokas na nurun ng Iran. Si tanubo mag-focus sa nga death penalty para sa nga mga Palestinian. Ay matatagusan na death penalty si ko Palestinian terrorist ay mana niya na threat si sagya nga ya Israel. Nakatatan. Ay amya balitay sa kumyaw na sobra so 6,000 na madadakperan. Namini miya kambalingan so sa bagyon kapakaya more or less di kang bugatan ugid na asper siko 6,000 7,000 na madakla miya kabalingon aad na malalambo na kapakaya 1,000 2,000 uay amata tagusan na da makabaling na iniram da pakabaling nga kagina na yamanan niya na mapipikirira na bitay niran. Shout out rakano sa naki 400 viewers. So, mga padadapat sipan makashare, na-share ni wagi nga kabar sa basamranaw. Kabapyagibi miya pasadtan, wato pikantan wagi nga akwan. Tanto, bud na kimbubento nga mga Arab, did na beran reaksyon. Ay sa taman na kondim. Ato na mapungulo lang nga kondim. Aya pura kay Gakap, ari Gakap TV. Nagyang kaya manan yan, na death penalty pimbuela na pangitaba nagyang kaya Israel na ipumunwaya sa nga mga Palestinian Muslim. Kaya matatagusan na susirano to ang mga threat o di na pagkada threat si sa kaya Israel sa suldan nira na Israel o di nanganinsan uay na kapakaid na to kaparosuan sa kamatayan. Sugyan na tiga ka na ugyang kaya mga Arab o pure kanwa concern sa Masjidil Aqsa. O pure kanwa concern sa nga mga Palestinian na kagaganiw manari ang mga Arab. Kagaganiw ang mga Arab. Kamata na pa siruan niyo ron mambu na udiyem pamaka timo-timo nga Egypt, Jordan. Ato na nga na makasusunod dun. Yung utar si Gaddafi, Kuwait. Oay. Yung utwa Bahrain. Yung na Qatar, Saudi Arabia, United Arab Emirates. Gina Oman na so pakairan, bapya di yung pad. Oay. Bapya ginamboy timo-timo. Oay. Na makipag-meet si Rangi Trump, na dileran sa take it or leave it. Take it or leave it. O di ma-repeal. O di umitarosay. Oay. Yaman na niya ng bilag-bilag tanong. Na mata na kika, matano din niyang kamoa. Buntali ni Netanyahu, uban ng mitaros. Nato na ipitiruira ni man to. Payaso. Tsaka na mata na tanto ta si kesakitan. Kadid na pitirira nun. Ano di ka pa muna sa nga nakitab na sige-sigid na nga po mo noon. Uway. Miyak kadagdagla. Ay mapresusan si kudi ka tidawa sa Hamas na sobra so 7,000. Na so kaya bilang ako na ay miyak ang biling na sobra so 3,000. So more or less ay malalambasan na 3,000. O di na 2,000 ay manan niya na mga Israel, mga Hamas, mga Palestine ang makakalabos o mapapreswag yung ay manan niya na Israel. So gina ni problema san kay man to na pimbantayan tano si tano bumya tagus nga kondim. Adad na ialabat anhin mo ang kabayo. Anhin mo ang damo kung patay na ang kabayo. Gay problema ra tanong sa nga mga Muslim. Kung ang nag-Iran, kapukas na nuron na Iran, ay bo pikir tanong naging nga Masjidil Aqsa, naging nga mga tao sa nga kayamanan yan, uway, na Palestine. Pikiran niyo man, dapat na nga na death penalty, uway. Nadiran di panundo naging nga na mga Palestinian apsimba sa nga kaya Masjidil Aqsa. Taman sa iman to na kilosaniran, wala hulam kami ka 20 gawi iyo to kaklusiron kapakaya ka pinambu. Na simple la ka pumuno eransan. Udi na simple aka pangalakairan si ko mga tao. Para di aya punto sa ina para did na makato ang mga Israeli aya punto sa ina para di makato ang mga Palestinian
Kaya mana niyan na ipangangal kira ng death penalty. Para da makapakuan. Daapkod na rally, daapkod na nganin sa na oposisyo ay mana niyan na dinggulaulaan against administration agi nga Israel. Simple. So di rally na mada kapiran. Uway. Na linilipan niran sa 45. Abay ni di katawi, agi nga tokhang. Isa ko miyaw na. Agi nga basta anda ka pangairan na udah mator niran. Kana liyal ka ngairan sa Cebu na mimbada ka akawan. Miya padga sa agi nga dindadegang sa Cebu. Gina. Not, Allahu Akbar. Andin ni ka-effective na, kaya miya tiro na 90 days. Effectivity, aging kaya death penalty. Andin ni ka-effective na, dedak panira naging mga tawa di mirarali. San sa yamanan yan? Na Jerusalem, nagusan sa West Bank. Na pirare, di rin di ka pangurintiya. Na mera utubuha sa ayamanan yan na gato sa nabilangan. O di na puluan na bilangan da kasala niya nga matagbed mirale. Yamanan niya na miya patayran, miya death penalty. Na tunay kiswa pagkaganak sa mga Muslim adi demonstrate. Sa mga estudyante na pagkaganak siran. Kakalak siran siya nga death penalty. Tay pagilay na kadimambu yamanan niya na ano man na karon na death penalty na baka hindi parali. Na tunay kiswa amay kandida ka panira nagyangan na napsung sa Masjidil Aqsa. Na pira ray ka panilipera nun sa timbak, ka panilipera nun sa bumba. Owa, madak pira na piano ini panula dira tira na kataya. Bumba niya na yaman niya ng mga Zionist. Na sumra na uron na kalima nung katawa miya dit penalty na matang wala ubas ang pansong. Abatan no edi bisto. Abas tamra na nakapatero na dirun na kimalong. Na mga manusia sira naman bu. Pirate man bu kiyamanan yan na ma-death penalty, ma-death row. Udi na makapila sa ging death penalty. Na pira-pira bu. Sudah kasalanan yan na miyabitay na tigira na minakan. At patay bu na. Nagito di ang nitiron, adem pa na ukitaya solusyon na ya. Kamay ka pakasiru na ngay Arab. Sa iman to Amerika, Ari Trump. Na udi ima repeal, udi ima mada agi nga kita beda datara na iman to na mimbilag-bilag tano.